Ang kaugmaon sa matag tao wa sa mga kamot ni bisan na mga politiko kundili ang naara mismo sa paningkamot sama na lang nining 80 anyos sa nga kargador sa karbon nga dunay kataratara apan nakahimo paghuman sa kolehiyo sa 5 niya ka mga anak ato kining sayran sa kwento ng Pilipino. Ingon yun ang sagad na nanahon sa carbon. Mga utanon nga gikarga sa truck nga gikan pa sa bukid o gitumon sa merkado publiko. Ang mga kargador na ang magtinabangay sa pagdiskarga o paghakot ini. May igog yung gidakon ang mga sako nga daw matabunan na hapit ang mga kargador sa ipangpas-an ini. So diri sa merkado sa carbon sa Dakbayan sa Sugbo mo ni siya ang sentro no sa mga palitanan siguro o tumuranan sa mga produkto. Unya kung ato makita halos way tulganay siguro mga taong nang ginabuhi dinhi. Unya sa ilahang makita sab nato ang nagkadayang diskarte. Regardless sa Panginaron, dunay bata, dunay tiguang babae ug lalaki. Usa lang gyud ang ilahang tumong nga unta mo kita sab sila tungod og alang sa pagbuhi sa ilang pamilya. Usa kanila si Lolo Carlos. 80 anyos na apan padayon gihapong nakikumpetensya sa kusog sa ubang mga kargador. Gisunda namo siya, di naghulat ang usa siyang masuki. Gikarga dayon niya ang mautanon. Ngadto siyang kariton padung sa hapnananan nini. Gipakita ni Lolo ang una niyang kita ni atong gabi una. Usa ka libo ka pesos ang kinagamyang kita nga magsugod sa alas 7 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa kadlawon. Di ikay tip ako ginagawan hagugin ko. Ginagawan gin ako wagi. Kinargahan mo ihatag na ako. Apan ang iyang pagkakargador, maoy nakapahuman sa 5 ka mga anak. Adunay pulis, maestro, doon na sa duha nga tuwa sa abroad, ug adunay naa sa usa ka pribadong kumpanya. Gidid-an na unta si Lolo siyang mga anak pagpangarga tungod sa kaharuhay naman ang ilahang kinabuhi. Tungod kay hatagan man usab siya og dakong kantidad siyang mga anak matagbuhan. Apan ang pagpangarga maunay nagsilbing exercise ni Lolo Carlos busa dili niya kinihunungon. Usa na lang kamata ang nag-iwag ni Lolo tungod kay naa siya'y katarata. Apan kumbati lang gihapon. Mura gina pagkaon ko baboy, manok, natang manok ana. Kamunggayan, mura na. Wagi ko sakit nga gibati ning karbon. Sa karbon ka rin mabubuhay, sa karbon ka rin mamamatay. Samdang pila na ka-eleksyon ang naagian ni Lolo Carlos. Kaniadto, nasagmuyo siya kay sagad sa masaad, walay katumanan. Apan, sa ngadto-ngadto na anad na siya tungod kay dili man ang mga politiko ang nagdiktar kuno siya kinabuhi. Kundili, ang iyamang mga paningkamot aron mahatagan o maayong kaugmaon ang iyang pamilya. Ang akong kuan nga kana lang talibangon na to dinhi sa atong Cebu nga tabang sa kalisod sa mga pobre. Do nagyapoy paglawom sir, bisag tiguang na ko nagyapoy paglawom akong kinabuhi. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.